Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ang ikaduhang Domingo sa Kwaresma, naghisgot mahitungod sa pagkausab sa dagway sa atong Ginoo. Kining maong talan-awon, naghatag kanila ni Pedro, Santiago ug Juan, og daklit lantaw sa mahimayaong lawas sa atong Ginoo. Ang pagkausab sa iyang pamayhon, naglig-on sa atong pagtuo, nga ang mga kasakit o kalisdanan, bisan pa man ang kamatayon, dili mao ang katapusan. Apan adunay kaluwasan og himaya nga nagpaabot diha sa atong pag-ambit sa pagpasakit ni Kristo sa krus. Nining Santos nga misa, ibayaw nato ngadto samahan ang mga katuyuan og intensyon sa atong mga higala nga nagasunod nining atong TV Mass. Ingon man usab ang mga intensyon sa atong production crew ug ang mga katuyuan sa atong mga masakitong igsoon. Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuonan nga nagsubay kanunay nining atong TV Mass matag Domingo. Niya nataron sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma, diin ang simbahan kanunay nagdapit nato sa panahon diin atong tagaan og luna ang Ginoo diha sa atong kinabuhi samtang kita mamalandong sa iyang kasakit, sa iyang kamatayon ug ang iyang kabanhawan. Kining panahon sa Kwaresma, dunay 40 ka adlaw aron makapangandam ta nga inig Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo atong baghuon ang atong mga panaad
sa Ginoo diha sa atong pagkabinunyagan. Mga igsoon, aron maandam ta nga mohala dining santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, atong pangayoon ang pasaylo sa mga sala nga atong nahimo batok sa Dios, sa atong isikataw, sa atong kaugalingon o sa kinaiyahan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dado unta kita niya sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug sila nahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron gamiton kini sa pagpanalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo. Apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigon nagkapitoag 5 si Abram, bibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ug mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, kaloy kami, sanglit nagasalig kami kanimo.
matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo. Aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon. Ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among taming. Maaniya unta kanamo Ginoo ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo. Kaluoy kami, salit nagasalig kami kanimo. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita. Sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron maiyang katawhan. Dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya, diha kang Kristo Jesus, sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon gipakita na kanato, pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon o pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nadungog ang tingog sa amahan. Mao kini ang akong anak nga hinigugma, pamatian ninyo siya. Galang kanimo, O Kristo. Hari sa walay kinutubang,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya na usab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi kung gusto ka magbuhat ako tulo ka payag usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak, nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagganungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, ug tungod niini nang hapa sila. Miduol sa Jesus, ug gihikap sila. Tindog kamo, ug ayaw kahadlok, mingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa, kining panan-aon nga inyong nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Di ko mobalibad basta og ang mga madre sa St. Paul's mohangyo nga ako'y mo preside o mo pahigayon sa Santos nga misa. Sa katarungan nga ining mga hitabo sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia, daghan sad nga mo message nako nga nagpasalamat sila no sa pagpahigayon sa maong misa. Di ko katuo nga naay mga inmates dito sa Liloan, naasay mga inmates diri sa munisipyo, sa municipal jail sa Mindanilla, o ako mga kaniayong parokyano dito sa isla sa Bantayan, o ubang mga masakiton nga nagdunot gyud ay sila nining atong Santos nga Eucharistia. Alang gyud kanila nga anaa sa panimalay tungod sa nagkalain-laing mga kakulian nga dili sila makaadto sa balay alampuanan sa pahigayon nga adlaw alang sa Ginoo diha sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Mao nang wa ko magpanoko sa dihang dapit ko ni Sister Vicky nga maoy mo pahigayon ni ining ikaduhang Domingo sa panahon sa Kwaresma. Mga igsoon, magpasalamat ta tungod kay nining mga panahona gitagaan ta o gitanyagan ta sa simbahan o lapad nga panahon aron makapamalandong ta nga diha sa atong pagpamalandong sa misteryo sa atong kaluwasan nga mao ang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, maka pahiluna ni sa daghan natong mga huna-huna nga namugna tungod sa mga kakulian sa kinabuhi, labi na kon moabot ng sakit, mga pagsuway ug mga kalisod ug tugkan tag mga pagduda sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Ug niining maong panahon ang atong Santo Papa gani ang iyang suwat karon sa Lenten 2023 nag-focus man sa ebanghelyo nga bag-o pa lang natong nadungog ang
Ebanghelyo kabahin nga ang atong Ginoo nausab ang iyang panagway didto sa tulo niya ka mga tinun-an. The transfiguration of the Lord Jesus Christ. Matod pa sa Catholic Catechism, ang transfiguration of the Lord ug nahitabo ni mga igsoon aron paghatag og gamay nga higayon aron nga ang mga tinun-an makatilaw sila, makalili sila ug makita nila ug unsa gid ay ang mahitabo inig kabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. The transfiguration of the Lord is a foretaste of the resurrection of the Lord. It is a preview of the resurrection. Naon sa may kalabutan ini nato sa atong kinabuhi, mga igsoon. Nanindot kayo kay ang Ebanghelyo nga atong nadungog sa unang tudling sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, nagkanayon din Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan. Mahinungdanon kaayo kining maong bahin sa Ebanghelyo. Kay unsa man di ay nahitabo unom ka adlaw sa wala pa mahitabo kining pagkausab sa dagway o sa kahimtang sa Ginoo nga sila nga nakasaksi na tinga sila ug talagsaon gayud kaayo maong pananaw. Mao ni siya ang nahitabo. Kay ang Ginoo god dili man siya mangilad. Tug-anan man gyud niya sa unsay tinuod. Ug mao na nga iyang gitug-an o gipahibaw nila nga moabot ang mga adlaw gani taliabot na nga dakpon siya unya kastiguon siya, taralon siya sukmanan ug ilansang siya sa krus ug sa ikatulo ka adlaw mubalik siya nga mabanhaw siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Of course, ang mga tinun-an wa kay sila makasabot sa taliabot nga kasakit nga mahitabo sa Ginoo, mga igsoon. Kay abi bagod nila nga ang Ginoo sa dihang miabot siya sa ilang kinabuhi, nagtuo gid sila nga si Jesus maoy makapahimo nila nga malingkawa sila sa mga tao nga naugdaog-daog nila ug nagbinuang ug nahimo nga sila ulipon. Apan unsa man pagkaunsaa ngano man nga ang Ginoo karon na mahayag man siya kabahin sa iyang kamatayon, sa iyang kasakit. So aron paghatag kanilag kadasig, mao nang gidala sila sa Ginoo ug didto sa bukid nakasaksi sila nga ang Ginoo nausab ang iyang panagway ug talagsaon ang nakita nga nagsaksihan sa tulo ka tinun-an sa dihang nabalhin, na transfigured ang kahimtang sa Ginoo, mga igsoon. Ug unsa may labot ini alang kanato sa atong kinabuhi isip ta mga Kristiyanos, labi na niining panahon sa Kwaresma. Nanindot kayo ang mensahe sa atong Santo Papa karon tuiga nga nagsaulog ta sa Kwaresma. Nga iyang gidapita nga kining panahon sa Kwaresma, ang simbahan naghatag kanatog higayon aron maminaw ta sa mga dinhiron sa Ebanghelyo sa diha nga ang Ginoo na usab ang iyang panagway dihay tingog nga ningon paminawa ninyo siya, pamati kamo kaniya. In other words, karon sa atong kinabuhi mga igsoon, kikinahanglan gayod nga diha sa daghan natong mga kakulian o mga pagduda, mga pagsuway sa kinabuhi, angay na lang gayod nga kita maminaw sa Ginoo. Kay diha sa atong pagpaminaw sa Ginoo, atong masabtan ang balaang laraw, ang kabubuton sa Ginoo sa kinabuhi. Diha nga kita nituo ug nidawat kaniya sa atong kinabuhi. Nadili sayon
Ang pagbinuotan, dili sayon ang pagka-Kristyanos, mga igsoon. Apanasayod ta nga taliwala ni ining daghan kaayong mga pagsuway sa atong pagsunod diha sa kinabuhi sa pagkamatarong sa Ginoo. Doon natay mapaabot nga kadaugan o kahimayaan sa atong kanunay nga pagsunod sa kabubuton sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, mga igsoon. So ang hitabo sa the transfiguration of the Lord, makahatag unta kini kanatog kadasig sa pagpadayon sa atong pagsunod sa Ginoo. For in the midst of difficulties and trials, God will always prevail. Victory will always prevail. The goodness of God, the promise of God, ang saad sa Ginoo, ang Ginoo ug ang kinabuhi mudaog yun batok sa kamatayon. Nga mo patigbabaw yun ang grasya. Nga mo patigbabaw yun ang kaayo sa Ginoo, taliwala diha sa atong kinabuhi nga daghan lagi kaayong mga pagsuway nga mahitabo diha sa atong kinabuhi. Sama pananglit sa atong panrabaho, o mahimo sa diha sa atong pamilya, o diha sad sa atong physical nga kahimtang nga naatay sakit, no? Labi na kamo karon nga kanunay nagnunot, sunod niining atong sibya sa telebisyon ang healing mass for the sick. Nga dili unta kamo kubsan sa paglaom. Diha nga matod pa sa atong Santo Papa, in the midst of this suffering, I would invite you to gaze upon the Lord on the cross, nga siya mismo ang Diyos gisakit apan wala siya magpabilin nga daw kapildihan ang iyang kahimtang dito sa cross. Ug nasayod ta nga ang kamatayon sa Ginoo maoy tambal sa kamatayon nga atong nadawat gumikan sa atong mga sala. Ug gihingpit niya ang kadaugan diha nga siya nibalik sa kinabuhi. Sa ato pa mga igsoon, kini diayng tanan dili ni siya binuang. Nga ang tanan nga gisulti sa Ginoo tinuod gayod ug mao nay atong gihuwat ug naglaom ta nga kining tanan atong maangkon suma sa gisaad sa Ginoo kanato. Kay usbon ko wa pa gyud mahitabo nga ang tanan nga gisaad sa Ginoo wala niya tumana, kundili ang tanan niyang gipasalig gisaad nahitabo gayod dili sa atong panahon kundili sa panahon sa Ginoo. So niining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, hinaot pa unta nga magpadayon ta sa atong buluhaton nga mudawat sa disiplina sa Kwaresma nga mao ang pagampo, ang pagpuasa ug ang pagtabang sa mga masakiton aron tagaan natog luna ang Ginoo diha sa atong kaugalingon. Nga unta sama sa gipamahayag sa atong Santo Papa, we listen to God in the Scriptures, we listen to God in our conscience, we listen to God through our brothers and sisters, and we listen to God in our daily events. Sometimes, in our moments of discouragement, naapod ang Ginoo nga siya iyatang gidasig. Kana diayng muduol ka sa sakramentos pagkumpisal. Di ba, makatagamta man ka kalipay ug kalinaw nga nahibaw ka nga gipasaylo ka sa imong mga sala. Di ba nindot man tagantamon nga inigtambong natos misa, malamdagan ta sa pulong sa Dios ug siya diha nga atong gidawat sa Santos nga Eucharistia, kanindot nga tagamtamon sa kaayo sa Ginoo. So ang mga sakramento maghatag kanato nga kita gihupay o giagak sa Ginoo aron makatagamtam ka nga taliwala sa mga pagsuway sa kinabuhi, ana ang Ginoo kanunay nagpasalig kanato sa kadaugan taliwala sa daghang mga temptasyon sa kinabuhi.
So sa atong pagpadayon ining santos nga misa, atong pangayon ang grasya sa Ginoo nga sa kanunay magpabilin ta nga lig-on nga magpadayon tang magsaksi sa atong pagkinabuhi isip ta mga Kristiyanos, mga binunyagan. Amen. Manindog ta og atong ipahayag ang atong pagtuo diha sa paglitok sa Apostles' Creed. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Katilingbanong pagampo sa matag pangamuyo ang atong itubag. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Alang sa atong simbahan, uban sa mga pangulo ni ini, nga pinaagi sa pagsangyaw nila sa kahayag ni Kristo sa kalibutan. Makita sa tanang katauhan ang Kristohanong gugma ug panaghiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga pinaagi sa masidlakong kahayag ni Kristo, ang ilang pagdumala sa katauhan, magdalaon ta og kaangayan, hustisya, ug kalinaw sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Alang kanatong mga makasasala, nga ang kahayag ni Kristo, diha sa iyang kaluoy ug gugma, maghatag kanatog paglaom o kaisog, alang sa pagpuyo sa kinabuhing matarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Alang sa mga nag-antos sa nagkadaiyang kasakitan sa kinabuhi, espiritual man o pisikal, nga makalingkawas unta sila ni ini, pinaagi sa mahimayaong kahayag ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Nga imong isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga masinati na nila ang himpit nga kahimayaan diha sa masanag nga pagnagway ni Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag, paminawa kami. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon.
Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Diyos sa mga amahan, tabangi kami nga masudungan unta sa among kinabuhi ug sa usag-usa kanamo ang makaluluwas nga kahayag ni Jesus nga among Ginoo. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer. Fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa paggabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios.
Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo kay sa gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon ug dito sa bukid nga Santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta tudluan niya sila nga modangat lamang ang himaya sa paggabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Uban sa mga anghel sa langit, nagsangya mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala mong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatan ni aron paghandom kanamo. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan, ining pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose abang obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Atong iampo ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na.
Kaluyi kaming tanan, himuha kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban sa mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon o himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniyag diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagahom nga mahan, dihas kayo sa Espiritu Santo dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magambot ta samahan atong gamiton ang mga puong itudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo minimo Ginoo ngay may luwason sa tanan dautan ug hatagi mi sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan ni Maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyong tanan. Isip usa ka Kristohanong banay, ipakita nato ang atong pag-inig sa unay. Kalinaw manaa. Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, panipangulong lamang umaayo. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuray mo'y naghatag ka namong kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Sabat mo kamong niya nga nagnunot sa atong sibya sa telebisyon. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Alang sa nagnunot labi na kamong nagmasakiton, hangyuan ninyo dito sa inyong parokya ang mga lay ministers aron katagaan mo sa Santos nga Eucharistia diha sa pagkalawat. So pagsugo mo, ipaadto ang inyong parokya, ipahangyo ang mga lay minister nga muanha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay aron hingpit gyud ang inyong pag-apil sa Santos nga Eucharistia pinaagi sa telebisyon. Nya kamo sang mga himsog, nahibaor ba ko nga naiuban ninyo nga himsog nga di mo mangadto sa simbahan aron manimba kay manimba la mo sa telebisyon. Nadili ka na mao ang paagi kay ikaw himsog man busa lakaw lakat adto sa balay lampuanan sa simbahanan sa inyong parokya. Gusto ka nga igaid sa kaskatre kay nagtinapulan ka sa pagsimba? Mao na nga adto gyud sa simbahanan kay himsog ka man. Lain pod, nagpasalamat ta sa kanunay sa ato mga donors kay tingali kamo nagnunot ni ining atong Santos nga Eucharistia sa telebisyon, yano ra kaayo. Pero abi ninyo, dako kay baranan intaw ng mga madre, no? 30,000 plus kada sibya. Pero nag-agad na pod mi nga magpadayon kining maong grasya sa Santos nga Eucharistia through television. Yan, nalipay ra pod lagi ko nga dunay daghang mga tao nga mga sakiton nga ni message nako nga nalipay sila tungod niining sibya sa telebisyon sa Santos nga Eucharistia nga sila nga naa karon sa kasakit og sa balatian, makasinati sila sa presensya sa Ginoo diha sa pagsibya ug pagpadangat ninyo niining misa sa telebisyon, Healing Mass for the Sick. Mga igsoon, sa ngalan sa mga madre sa Daughters of St. Paul, daghan kayong salamat sa atong TV Mass sponsors and benefactors sa ilang makanunayon nga suporta nining atong TV Mass. Daghang salamat usab sa atong choir,
ang chaplain service PRO7 choir. Sa atong mga lectors, sa atong pilgrims, ang Association of Pauline Cooperators, o labaw pang daghang salamat sa atong mass presiders, si Father Joselito Joy Danao, ang team moderator sa team of pastors diha sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary sa Minglanilla, Cebu. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ang misa, danyo ang gugmag kalinaw ni Kristo. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors.